Ay, excuse me. Ma, unsa gaya ng ano ma? Kinang elevator. Unsa gaya na? Ah, elevator kanang kuan na kanang sa mga building, sa mga mall. Kuan na siya mura na gamay nga kwarto. Nga gusto nimo mga to sa Igbaw, ya ka mo sakay, wa ka na budlay, dadpon ka na pa Igbaw, nya gusto nimo baba, dadpon ka pababa, muna ang elevator. Ah, mo na lang din ako ibutang diri sa kuwang hagdan sa akong balay. Hoy, mura na imong plano. Nagaplano na ako diri. Ikaw be, may plano pud gabi sa hagdan. Maunsa Ano na ba? lang escalator. Hoy, escalator pud mo ha. Oh. Kuha na siya kanang hagdan na siya nga nagadagan, musakay lang ka dito nya. Dadon ka to Igbaw. Nya napoy pa ubos, musakay lang ka nya, dadon ka na pa ubos, di ka na mabudlayan. Ah, mo na lang ipahibo sa akong balay. Opo. Very good. Ikaw, Jay, sama po imong plano. Sumod din naman karang calculator mo. Hey, calculator. Maura na gang. Kay, wa pa kuha na kasakay. You're